nakuha nato nga ebidensya, more on digital na atay mga nangakuha nga ebidensya, hugot nga makapag tudlo gayot kay klaro man gyud sa atong mga digital image apan kay nimo agi gyud sa proseso sa paglift gikan sa CCTV ngadto sa preservation of evidence through Rakuten og ang kani man gud nga proseso, it's a long process tungod kay kinahanglan gyud agian ang pamaaging legal para ma-submit gyud nato og dili masayang ang atong effort once nga ato na siyang iagi sa pag-file sa kaso. Nakita gyud mismo sa SITG team ang movement dili lang sa usa ka CCTV nga gi-process apan sa kadaghan nga CCTV nga gi-process. Sa ginaingon ko na ang ato magong backtracking is dili siya nagsumikad sa D-Day lang nga kanus-a siya gi patay apan sa adlaw pod nga kundi ang gi-backtrack pod nato siya sa panahon gud kung kanus-a siya gisugdan. Hantod nga asa ang getaway sa atong mga suspetsado o unsay movement nila. Kana nga process is dili lang siya usa ka CCTV ang nakuha apan ubay-ubay gayud ang kinahanglan siya ma-lift o ma-preserve og tarong tungod kay ang sensitibo nga requirements gid karon sa atong korte dili raman gyud probable cause apan kining ginatawag nga conviction gyud nga maka-convict gyud sa kaso. Percentage wise dili man gyud ta makahisgot exactly definitely but then siguro na nato sa mga 40% tungod kay naa namang gyud agi nga atong nakita nato nga murag chances are nakuha na gyud nato ang basic nga mga ebidensya nga pwede na maka-connect. Anatay mga nangakuha gid sa CCTV, anatay mga gipang validate, anay mga ginaingon pa nga complete background investigation as to individual. So hopefully maka-disclose ta ana